mga weather system sa sulod ug sa gawas sa Philippine Area of Responsibility ang nakaapekto karon sa nagkadaiyang dapit sa nasod. Una ang bagyong Isang nga naglandfall kagnang buntag sa Kasiguran, Aurora ug padayon kining naglihok sa kasadpang bahin sa nasod. Sa mosunod nga 12 ka oras, tadlason niini ang Northern Luzon ug human sa 24 oras mahimutang na kini habig sa West Philippine Sea. Busa wala kini epekto sa tibuok Kabisayan. Matod sa Pag-asa, ang hanging habagat ang hinungdan sa mga pag-uwan nga nasinati karon sa Kabisayan ug sa Mindanao. Busa masinating gihapon sa tibuok Kabisayan ang mapanganuron nga kalangitan nga may kalit-kalit nga mga pag-uwan hangtod na sa adlawng Domingo. Today, so until the weekend, so we can expect na mas longer ang atong sunny period or ang exposure nato sa sun compared sa mga past few days na almost overcast or cloudy ang atong weather condition. So, improving pero naaga po tayo mga instances na mga pag-ulan, especially during afternoon until sa evening, ma'am. Samtang usa ka low pressure area nga nahimutang mga 1,115 kilometers east of southeastern Mindanao ang gibantayan usab karon sa Pag-asa. Matod sa Pag-asa, minus pahinuon ang tsansa niini nga mamahimong usa ka bagyo sa mosunod nga 24 oras.